All-star cast ang artista aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol Dagol Of Inday. Una kong nakabati ng inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. This is the first time of my life sentence to hear your program Stagnant of Your Life. Nalingaw jud ko. Gini. Tuig na pud mi dinhi sa Davao apan taga Kidapawan jud mi. Oh, you're here, me in the Davao City. Actually, I came from Kidapawan, North Cotabato. Tawag na lang ko niyo og bienvenido. Just call me Bienvenido. Benito for short. Apa na po yun namin karon sa SIR Phase 2? But I hear now in SIR Phase 2. Kauban akong Papa Rustaclo. Together with my father. Father Rustakli. Rustax. Ug si Mama Yvette. And Mama Ibet. Nakabaton kog relasyon kay Janessa. I have a relationship with Janessa. Apan tago-tago lamang kini Dolanday. But like a blindfold and twinkle, what you call this and what you call that. Kay di ko gustong malagot ka na ko nga akong ginikanan. Tell you frankly, Dolanday, I don't like that kind of, relationship because my mother and father is very strict and, actually, and as a matter of fact, Dolanday, and my relationship with Janessa is very complicated. And we will keep it and on, and
own. Like Magkalaban ang among pamilya. my family and friends, together with my father and mother, is a very mortal enemy. Pero una na kusugdan ang akong gapnod sa kinabuhi. But stop, look, and listen till I die. Nagatang pa naman ko sa patrol gabi. I will bring TV Patrol because I saw you in intro of TV Patrol. Now Bato, in English, rock face. Sand and gravel face. Huwag din nila nagsugod ang gapnod sa akong And kinabuhi. this is the story of the stagnant of my life. Mutanin mo parts ay. Bard, ayaw na, Bard pa. Ayaw ba? Hag ka na ko ni mong dalunggan parts ha. Ayaw ba? Ayaw, good anak. Mutanin. Ayaw lagi. Choy, ang mga Choy. Choy. Abri naman dila si Choy. Parts. Tuman. Ay, Choy. Basa man imong dalunggan parts. ayaw ba? Ikaw cute ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Sa mukha, mabuntis ka. Ikaw, bantay ka lang. Sige, ikaw pa sweeto kay anak. So naroon ta ka ng anak, kung di pala sweet. Ay, nagkadig alma na gabi. Nanisip kita na. Just ako makanan din. Lagi na tawaan na rin. Oh, Ay, isa na lang ko ng kortina, baby. Dana eh. Sira ang kortina. Isa na. ayaw ba? Ayaw lagi. Sabihin lang lagi na. Wala pras. Ayaw. Mahadlo ko ba? Kaya disgrasya at ano, mabuntisan. Mapatay ko nga mani. Panindigan lagi di kasus. Sige na. Amigan bito kay mismo mama kay may kimulutog pansit. Sige na ako na ba? Ayaw. Parts ba? Parts. Ayaw ba? Choy, ayaw pa lang ng TV, Choy. Hindi makita. Choy! Natabla na tali, Ay! Ang sama na, bay! Respeto, bay! Di naman ako kakamalabara. Mga respeto! Choy! Ikaw ba? Ako manggayo ka? Ikaw na may magtaon niya. Pero nga wala kayo sa'yo, lalo pagkinanin mo. Natatapla na dyan yung pad. Bay! Bay, mga respeto, bay! Mga respeto, bay! George, mga respeto, George! Ayaw na, George! Manawat ang amigo, George! Mga respeto, George! Ano kaya? Sabot! Dili kayo magbalot TV. George, may respeto! Okay, respeto, George ba? Ayaw na, George! Bard, Saman? ikaw baginanta ka. Ano? Ang problema ni mo? Buntis sa Ken. Ikaw dahilan na ni ba? Ikaw gilba na. Katingala Nagitugyan ka naman na. eh. Inang kakayong piyong. Ikaw dahilan na ni nga bitaw. Oh, Parts. Gisultian na ta ka. Janessa, relax lang. Ano man eh. Panindigan man ako na. Ngayong balik kubiyaan di ka. Panindigan ko na. Atubangon ako yung ginikanan. Sure ka?
Ato ba akong banato ang akong ilikanan? Kapal na medyo kay kong daro. Dahil nga na naman diya ini. Col, te. Te, Col. O sa kikol na. Andaman ko nga tubago ng akong responsibilidad kay Janessa. Maya na. Kakilkaka niya akong libaid-baid na rin. Ha? Basig butan sa'yo pala, makatigbas na ko. Pa! Ayaw, anak pa. Mali, tigbas ang datikan di. Ganyan mo, tabangan mo responsibilidad, ha? O, relax lang diha. Stilanin mo ko ano tasyo. Di ba ka? May ganit kayo mong panindigan, ha? Patsuga-tsuga ka, palumaluma ka, hindi mo na tubangon. Pa, Ano mo na magkahilak? Hindi ko na kahilak. Sige lang, Col, kaya tabangon ako mo ang akong ilikanan. Okay naman kasi inyo, Col. Napa ba din may mabuhatan na? Ikaw pong bayanan ka, kaya sa duga. pa, uy, ikaw di ganahan. Hindi nakagili ka mga pasapa sa boarding house. Pa, ayaw ba anak pa? Ayaw ko balaka, Col. Kay andam ko mga tubang pangayon akong kamot sa inyong anak. O siya! Unsa? Ba? Mani anak ni Tasyo? Ma, ayaw ka na, anak. Ayaw ka na si Janessa. Magimahal ako si Janessa, ma. Pinapasukin nilo. Ano ba ka nga ako kayo kalakot ang kasama na ni? Col, Kabalo ba ka? Col, pa, day, pa. Naaning na ka? Ha? Nag-angkol na ka na ko? Wala ka kabalo si mong gibuhat? Hmm? Uy, sok-sok sa mga alipatakan do! Ha? Kalawa na mong gibuhat! Hilig ka mga balik kagasog lawas, ha? Ha? Muni mong ipabuntisan? Kung tanong ano mas laki pa rin tanawin ni mo? Tama na. Ayaw ninyo ka na si Janessa. Kikimahal ako siya pa. Ma! Ayoko nagtama na. Kape kayo kung pag-atas si Mada. Akong pagsakripisyo pagpa-eskwela ni mag-ipa-eskwela takang dinot kay eskwela niya karon mo na may pakikala ka. Muna ni may hatas ako ha. Hamgiro pa kakayo itong mga naging adlaw. Gawas ko ka sa TV Patrol, niya wala ka rin gawas sa TV Patrol. Hindi ka takakang ako, niya karon mo ni may bukas ako ha. Unsa? Tubag ako. Ma, please tawatan ka. Ano sa may kalagot mo kay Janessa? Huwag ba siya sala? Kabalo ka nga nung lagot ko, ano may hanan eh? Ano man? Pautan ako! Ano lagi? Pautan ako kadua! Ngano gani? Ngano? Ngano? Git, alamas-tamasan ko sa mahanan eh! Sige, tinoon, bakit ako nanungong nanay mo? Nanay mo ya, kagahapon na siya ang amahan? Hindi lang kay kagahapon, sweetheart. Nag-expect ko, pagkadarita ni Papa ni. Kastasi pagkadarita na. Ma, Bakit lang agi anak? sa may labot ni... Sa may labot ni Janessa kung gibinuang ang gani ang kultasyo. Takot na na, no, takot. Natusok ka rin, ha? Biyay ng bayanan eh. Biyay! Parts, sinaya lang mo hilak, Parts. Ayaw nagsagit mo. Huwag makagilan sa Parts. Uwi naman mo Dali pa ko kagilan. diri. Pangalan eh? Janessa? Janessa. Sa magkanaghilak ka o natuog ka nga nagpiya?
Hilak lang. Ano? Ma, Dali, do. Ikaw. Di ko kalawatanin mo gibuhat. I can't fight this feeling anymore. Wa kay madawat ka na mo dire o wa kay madawat ka sa bote. Kasi dart. Bora mo si dart. Do. Tuloy na ka do. Ha? Wala kay madawat nga kwarta ka sa paningkamot o gibuhat. Wa mo tama nga madawat ka na mo. Ikaw. Ikaw babae. Uban siya! Uban! Layas! Get out of my house of the rising sun! Get up! Parts, magunsa man ta ni Ron. Di masugot imong parents. apa ba na tayo mabuhat? Panindigan ka. Ay, kabala ka. Ikaw ang buko. Si Buko. Buhay ko. O ihawin. Parts, anak ka. Ipaglaban, di ka suminikanan, yung anaon ko mo. Di madala ang kauwi. Sige na sila, sorry. Ay, kabala ka. Pakita na ko sila nga kaya kang buhayon. Kauban na nga itong baby. Kanya, andam ka na ba? Game na. Tewaso na lang natutuki. Di pa man ang malata. Sige na, pwede pala gina. Parts, ayaw ko na parts. Sige naman si Buko. Kuslan man nga ko. Tabla-tabla na rin ba? Hindi pa naman awat. Sige, bahala ko sila. Ano? Ikaw dahilan ano ba? Cute kaya itong baby boy part. Pangalan na to siya kuhan. Sinsa? George? Sige. George na to yung pangalan na yun niya. O sige, gusto ko na Boy pangalan. George. Boy George na to yung pangalan ni... Susuom gini buhok ng bata. Uy, sige gamay. Ano mo yun ang bata pa? So, ano ganibok, ninuod, mambuga na yun. Ay, ato bang nato na siyang kuhan lulog-lula ba si madawat at niya? Sige, sige. Dili. Dili o dili na ko madawat. Apo rin yun yung bataan eh. Wa ko'y apo! Ayan min yung istorya. Parts, Kaya wala ko kanahin magtalo sa inyo mga nagway. Parts, padidiyasan ng bata, Parts. Ang bisa lang, sige, sige. Ridiyan na rin ta. Pa, Binig ko. Iko ka na. mabibinido. Pa, Do, suntiyan taga do. Usbo na ko. Wa ko'y apo. unod, di sa'yo mong unod Wa pa. ko'y unod! Bukog na sa'yo mong bukog. Wa ko'y bukog! Pa, dugo na sa'yo mong dugo. Suntiyan taga do. Wa ko'y dugo! Kinamdam na ba ka? Lalaki po ni. Ikaw
Ikaw nagkuyog sa ko nagpatuloy ka na. Wa ko ito eh! Unsa? Sweetheart? Wala ka natuloy, sweetheart? Ayaw tulong na. Ayaw tulong na. Ayaw tulong na. Di na ko madawat ni imong gihatag ka. Kauaw sa itong pamilya. Iwan nga po. Bienvenido. Layas din sa mong panimalay. Kay kalimtan na ka anak ka naman. Layas! After 5 years, Nandini ba lang nila lulog lola, mami? Anak. Boy George, dali, ayaw pag mag-behave ka, ha? Dili ka magsilingkuhan, ha? Lakas, ha? Dapat bigyan ni bataan niya. Tapos din sa awan. Apa, mami? Gusto ko pa makita ang aking lolo. Sige, makita ka din na ron. Nakon sa mo diri sa mong panimalay. Nakon sa mo diri sa mong panimalay. Pa? Ma? Wala may anak. Naku na kay si Boy George, Mga ma. ko labot o dako na yung mga anak. Hala, ikaw dahil nga ko, lola, mautan ni mo loon. Wala ko ni bataan eh. Salamat Pero po, gwapa Tata. kayo akong lola. May lain pa, may lain pa. Lolo, ikaw ba itong mahal na konde? Ayaw ko, ikaw bata ako. Dugal? Dugal? Ano sa kanya dugal, ha? Lolo, di naman na si Dugal. Patras, patras. Kana. Buhala sila. Bienvenido. 5 years old na ang among anak. Balibigyan pa ni mo daw, ha? Di makadawat. Di na ko madawat din ninyo ang gibuhat kakauwa sa pamilya. Istoryahan na rin sa mga tao dito barangay. Nagkabalo ka rin sa barangay na ito. Sabi po ng mga tao dali sa barangay na ito. Hindi rin ko sila makalimutan na dugay na ka ito. Ma, tanaw ko na Ay, rin nasa kamot tuwa. ako para sa pamilya. Ako ko na ngayon ninyo. Dapat lang, hindi ka mga sa mga kay sala, di mo nag-iwan mo. Imo na tinuyuan. Ilak niya. Ma. Kontrol mo na din mga asawa. Naman. Di kayo pagsugod. Ilak. Sorry na kung nasayop lang sa pag-ingon nga. Naawala di ay. Sa'yo po ginantaw, ma. Si Piat kay Kabaw, patil pato na batulitil sa manok. Do. Ma. Pa. Sa mapa. Dayo na kung kapapulo ko yung mapa. Ma. Ayaw ko ano na magiging niya. Dili na ko daw. Dili. Ma. Lola, Ayaw. ngayon di naman ko ninyo madawat, Lola. Tanawan na yung mga anak. Pagwapo, Lolo. Dawatan ako, Lolo. Tanawa si Boy George, oh. Do. Pa, bright kay nga bata. Liwat kay sa inyo. Nga naon na ninyo. Kabalo may bright na may daan. Kabalo may bright na daan. Is economics is a science of kabalo na kala. Lolo, what is economics? Economics. Ano, Lolo? Dugay na mga kayo na do. Dugay na kayo na do. Sabad dyan, Lolo. Marunong magkag-bright. Pero ino nila, disrespectful do na. Busa, gwapuan dyan ni mo, Lolo. Konde. Legis. Lolo, mahal na mahal kita, Lolo. Ikaw ang mahal na konde, Lolo. Dapat ang pangalan na guba nga CD. Dapat ang pangalan ni mo nga bata, guba nga CD. May kay bulog-bulog yung bata. Lola, Saman. namuta ng Davao kasaw na, Lola. No, kigwapa man dyan kay ka, Lola. Dili. Miss Universe.
Sa Purokpur. Naan palagi yung ko. Bitikwin ko sa una, do. Kung napay contest na Miss Universe, kanang tiguang edition, kay mo daw yung kalola ba? Ang bataan ni na black. Di ko gusto makasolve na ito 6 to, ha? Tawaan niya yung mga anak niya rin. Emilio, mga mo rin. Layas! Layas! Hindi ko kaginawa. May nanibangal nga bukog sa kututon lang. Tasyo! Tasyo! Ha? Taklo! Diyan! Taklo! Akong bukulik ang gani akong bana. Taklo! Taklo! Tabangin ko taklo. Kurang kaya rin sa mga taklo. Ma? Danan ako ang akong asawag, akong apo. Ayaw mga apo din. Lola, bisan niya kayo. Sorry, Lola. Ay, tabaki mo sa oxygen. Hindi ko kikinawa. Aning-aning kang mata. Ang kamaldito juga. Sipat juga kayo. Kaliwat juga sa ibo kaman. Doon ka mong alimpo. Lola. Janessa, padul dari. Nagkakasakit. Ma, Janessa. Ba, nawata na may ma. bitaw ma. Sige, wala ko mabuhat kayo. Wala tayo oras. Nawag ko na lang kita mo. O sige, okay na ta. No, hindi na naman tayo ng istorya, no. Kayo, kita ni ba? Pagkas kita ni Ron, no. Pwede ko muli ko yung ilang Japan niya, no. Ay, okay na ta, okay na ta. Sabot ha, okay ha. Pasaylo ako sa akong gibuhat ka ni Anto. Ebek. Ipasaylo na tap ka. Para wala sa amok, parat mo. Para oras. May. Brad, ayaw ka lang, Brad. Pasis-pas naman, Brad. Brad, po ko magsilo si Brad kay talaga ko, Brad. Pare-parehan ang kabilidad, Brad. May. Mas dagan pa kayo siguro kay Uyab na ako, Brad. Man, hindi na ako ganaan mo. Hindi ta close, maninood na yun ka. Close ka? Di, Brad, di, Brad. Kung nanay mo sa inyong pass niya, Brad, kung sarapit na mamatay na yung asawa. Si Brad. Ay, gitonglo ka. Ako, wato ka gitonglo. Gibidoagan natin ka apan. Wato ka gitonglo. Ibang bana, gitonglo ka. Ayaw gunit kung ilong kay akong wireless nang ako ang oxygen. Aning-aning ka. Okay na ta, ma. Okay na lagi, balik-balik lang ka. Wala na si Dugal o si Patras. So your life unusual, that classic sensation. Gipanindigan ako si Janessa Dolanday. Isang pagpila ka katuhigan ang milabay nga wa mi madawat sa akong ginikanan. Apan akong gipakita na siya lang ang tanan sa kuha. Dolanday, salamat kayo. Tam, na'y makatunan ang ato mga suking timpaminaw. Hantod sa sunod di kayo na usap. Inyong suwat magtatampo. Bienvenido. There are songs